Abi ninyo, kanang number nga 40 or 40 na anay importante nga mensahe diha sa Bible alang nato. Kahinumdum mo sa panahon ni Noah, 40 kaadlaw ang baha. Kahinumdum mo ang mga Israelita gikan gidaog-daog sa Egypt, 40 katuig diha sa disyerto. Kahinumdum mo 40 kaadlaw sab nagampo ug nagpuasa si Kristo sa disyerto. Mga igsuon, mauni ang meaning sa 40. Timan iha, trial, mga pagsulay, mga kasakit. Imagina, 40 kaadlaw ang ulan. Haskang taasa na. 40 kaadlaw way kaon si Kristo. Lisod na. 40 katuig ang mga Israelita. Haskang lisura. So, trial. Pero, napay sumpay. Please, napay sumpay. Trial and at the same time, renewal. Diba, kabantay mo, human sa 40 kaadlaw nga baha, ni saad ang Ginoo, dili na siya muhatag pagbaha. Renewal, new beginning. Human sa 40 katuig nilang struggle sa disyerto, gihatag sa Dios ang promised land ngadto sa mga Israelita. New beginning, renewal. Ug human sa 40 kaadlaw nga pagampo ni Jesus, nalig-on siya, na-renew siya. So mga igsuon, kita pod kung makasinati taog mga pagsulay, mga pag-antos tungod sa mga kasakit o problema, hinumdumi, wala pa ta diha mahuman. Naapay renewal, bagong simula, new beginning nga giandam ang Dios alang nato. Timan ilang mga igsuon, si Kristo human sa 40 kaadlaw gikan siya nabanhaw, saka siya sa langit. Good news. God bless.